Pero manghinaot may nga dili ni musbon ha. Ha? Pag binuutan diha ang masahero, paminaw ha Mr. Driver. Pila ka buk anak nimo? Pati gagmay pa. Oh, so walay rason nga dili ka magbinutan. Pag binutan dito sa mga pasahero. Ayaw po rin na nga giopera na kay okay, sige. Masan, kisay na sa diha, diha, makinig-agi ni mo, agi na ko, naa dyan diha, dili mawala. Ha? Di, Mga kilom-kilom na to siya, mga 5. Kay sa adlaw, anak. ato isang adlaw, sir. And then, gikan ko o lupisay na extension sa kanto, sa ikaupat, dito sa may gym. And then, kanang naghulat-hulat ko, sir, pa o pedicab, tapos habang ga cellphone, niabot ang pedicab driver. Nangota na siya sa kuha, ug asa ko, anak ko, mabini ex. Tapos, balidugay kay siya ni Tubag. Niya na siya nga, 20 ra dito gang. So, moto, nitando na lang ko kay gabi naman sad pauli. Kasabot ko nga. Double. Na, opo, madubli na dyan siya. Kaya usually, pagikan ko sa mabini ex, o ato kong lupisay na, 15 ang ginapangayo sa kuha. Sa uban. So, nisugot ko kay pagabi naman sad. Yeah. Pag-abot na mo sa kuan, sa mabini na, sa kanto sa mua, sa may meat shop, usually manggod, pag auto ko dito, gikan ko lupisay na, mapasulod na kuan ng 20. So, pag abot na ko dito sa kanto namo, niana ko nga, call, pasulod na ko diha sa wala. Nipadaplin siya kadyot, niana siya nga, wala rabek taga sa abot anagang. So, niana ko nga, sige call, dungaga na lang ako. And then, dito na sa may tunga-tunga sa mukhan to, bibidyohan na ako iyang body number kay para in case lang ba na apa siya laing buhaton, pero dili jud ako intended na i-post jud ta siya sa social media. Pag abot na mo sa balay, na ako mama na sa kilid, nangayo kong kwarta kay kulangan akong kwarta ba kay napadungag ba kuno. So nangayo kong kwarta 50 ang gihatag sa akong mama. Pag hatag sa 50, niya na ko call 25 kuha. So gikuha niya ang kwarta. And then, pagkuha na ko sa sukli, 20 na lang ang sukli. So, 30 ang gikuha? Opo. So, dito na siya glakaw ato, sir. Wala na lang po kumikuan. So, may na lang po siguro itong nakuhaan ako body number, Jude. So, kato yung gibuhat, overcharging. Katong yung gibuhat, dili mayo. No? Kaya naamag yun sa taripa, gani ang atong mga ubang pedicabelon, wala yung mga taripa. Violation gani unta na. Makita nimo dito kung pila ang plitihan. So kanong 20 lang gaydan na double ay mong pliti. Insakto na ka ito. Gipunan pag yung gis na wala mag-abiso sa imo nga yan 30 tahon as complainant may balukan kato siya ang iyang violation overcharging. So naka-violate siya. So paminawon siguro na to ang side po nimo. Kuha manggod ka sir. Tama kayang ingon. Pero ang nakapana po niya na siya mabinig siya dyan. Pero wasa gusto rahikan sa Pisayna. Kaya extension naman. Karoon kaya pagkabot ako sa mabinig. Niya na po. Kudiring ang tagang kay Kuan. Kaning kanto naman kaya mabinig extension. Kung ingon pa lang siya o Kuan. Pasulod dito kung karga. Matunya na po siya, dungagan na lang ako. Naugo kay balo na. Bilay dumagi, nasaklihan na po o 20. Nilarga po na. Umago kay balo na picturean. Mato, pag-picture, mato, pagka ulihan na mo pagkabuntag. Mato, ipatawag ko sa mga mo. Tingnan nini, dito na tanong. Sir. Siya, nag-offer siya og additional 5 pesos. Gani, katong 20, sir, Mr. Driver, from Lupisay na extension, ngadto siyang destinasyon, wala gyud balaod na nga double. Pero nanas mga dughan. Panahon nga ni drive kaniya na, andam kasi mo kagalingan mo serbisyo sa mga katawan sa Digos, kaya ang franchise na Digos City man, nga serbisyuhan mo ang mga pasahero na musakay sa pedicab.
Wala gina sa inyong kontrata nga magdubol-dubol o plitihan. So katuy mo nga nakabailit ka. So unta dili pud ka pamarisan sa uban kay ngano lo eh. Kung balihon ta na imong anak ni gibuhatan nimo ginana, mo di pud siguro ka malipay. Ni offer na siya nga 25, imo pa yung gi-30. Akseptado ka nga nakabailit ka na kay nalapas sa balaod trapiko na to. So unsay imong kuan ni ma'am? Pikon kami amo ni siyang pamultahon para magtimaan sa iyang nabuhat nga mali ngadto sa pasahero. Hindi man jud ta pwede kuan jud sa law. Mao jud na ipatos na to. Siguro wala ko mabubukakuan nga na-complain na pud ni siya usab or na-complain na ni siya before. Ang ako lang sir kay kuan lang ka na. Dili lang gud kay siya anohan gud sir sa violation kay siguro for first warning lang sa para magkuan jud siya ba. Dili na siya mousab gani tungod sa violate jud siya ani sa binuhatan. So ang bot yung pasabot ma'am, Dili lang kay good siya kuanan. palabian. Opo. Kanang i-klaro nga, dili lang dakpon or dili lang palabian? Dili lang siya dakpon sir kung unsa inyong kuan. Dili lang. Opo. Ayan. Sige. Kay kuan pa man pud sir first offense pa man pud siguro niya. So, nanginabuhi ra pud biya si sir. Kasi nalang pud jud siya. Sige, pasaylo na nato ni. Ma'am, siguro anong ko ma'am, kaya wala ko ba ko mo ma'am. Pero manghinaot may nga dili ni musbon ha? Ha? Ah, Pag binuutan diha ang masahero, pamina ha Mr. Driver? Pila ka buk anak nimo? pati kag may tap. Oh, so walay rason nga dili ka magbinutan. Pag binutan din ha. Kaya pasahero na may gahi pod nga dili ka maluoy. Kung na may mga pasahero pod nga maluoy pod. Ha? Okay. Kana imong paghilak timan ina. Munay sugod karon magbinutan kay nga sa pasahero. Karon mong sabot ka. Karon mong may tap. Nabo o kani munay leksyon nimo nga imong timan-an ha. Okay. Pag binutan. Kay kanang imo hanggang pasabton di ka pag drive nimo niya ng sakyanan para serbisyo na sa mga katawhan. Pritihan ka pag binutan dito sa mga pasahero. Ayaw pa rin na nga giopera na kay 25 pag sukli nimo wa nimo kumpleto ha, di na mo siguro na maayo. Ha? Nya una-una yung pamilya way nang masahero ka. Una-una. Muna imong inspirasyon nga magbinutan ka sa kalsada na isipan nga pag ginabuhi nimo na ibuhi sa imong pamilya. Pasalamat ka ni ma'am nga pasayloon ka. Kaysa pamultahon ka na mo. May pasaylo. Ma'am, siguro anong ko ma'am. Hindi ko mo ka. Pero okay ra sir. Dili na ko gusto mabalik pa ka di sa opisina ha. Okay. So buot pasabot kung di na ka makabalik di sa opisina nagbinutan ka na sa imong mga pasahero while na masahero ka. Ha? Okay. Sige. Pagpag mo nyo ko, mangita ko ganyan. Na-football ka? Okay, tublas. Naamot pa ang tutulog ko sa mga. Oh, okay, dili mo pud may imong gibuhat. Muna na football ka. Dili ka footballon sa imong amo kun butan ka sa imong pasahero kay kanang imong amo panginabuhi po na nila nga agi sa rinta sa imong girintahan nga pilikab. So pag binutan na bay, ha? Okay. Ever no? Sige. Ma'am, salamat kayo ma'am. Sa'yo ko kung ma'am. Tagasa na sila. Sa'yo na ma'am. Nagpisay na. Wala na pwede ka. Dugay na ka na mo sa iro? Oo. Ila ka tuig na? Kan, sugod pa ko 2003. Kaya nag-yun. Concentrate. Kung pa na nitabo na paano na ko. Karoon pa. Sige lang yan. Sige mapungitaan talaga Salamat, ang agi. Salamat. Salamat sir. Okay. Thank you. Ayaw naging usab ha? Oh sir.